Job 1, gisulayan si Job ni Satanas. May taong ginganlag, Job nga, dito nagpuyo sa Uz. Nagsimba og nagmatinud-anon siya sa Dios. Matarong siya og naglikay sa pagbuhat og daotan. May 7 siya ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babaye. Aduna siya'y 7,000 ka karnero, 3,000 ka kamelyo, 1,000 ka baka og 500 ka asno. Daghan usab siyag sulugoon og siya maoy labing dato sa tibuok sidlakan, nabatasan sa iyang mga lalaking anak ang pagbanos-banos sa pagbangkit nga tambongan nilang tanan og dapiton usab nila ang ilang 3 ka igsoong babaye. Unya inig kahuman sa maong mga bangkite si Job mubangon sayo, sa buntag ugong maghalad siyag mga inihaw nga mga mananap alang sa matag usa sa iyang mga anak aron pasayloon sila sa ilang sala. Kanunay niya kining gibuhat kay nagtuo si Job nga basin og sa wala tuyo ang nakapasipala sila sa Dios. Maoy hinungdan sa ilang pagpakasala. Unya, usa ni ana kaadlaw, sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, dito usab si Satanas uban kanila. Ug gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kanya kabuotan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat og daotan. Mitubag si Satanas, mosimba ka ha si Job kanimo kon wala pa siya'y giapas. Gipanalipdan mo siya og ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat og gihatagan mo siyag daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Apan kuhaa kanya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Giingnan sa Ginoo si Satanas, tugotan ko, ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kanya apan ayaw lamang siyag hilabti. Busa milakaw si Satanas. Nahiagom sa kadaot ang mga anak ni Job og ang iyang kabtangan. Usa ni ana kaadlaw, samtang nagbangkite ang mga anak ni Job dito sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero, ngadto kang Job. Miingon siya, samtang nagdaro kami ginamit ang mga igdadarong baka ug nanibsib usab sa duol kanamo ang mga asno, kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sebia og gipanakop ang mga asno ug mga baka ug gihurot nilagdala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug ako ray nakaikyas. Busaan niya ako sa pagsugilon kanimo. Wala pa gani siya makahumag sulti, may sulugoon na usab nga miabot og miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot silag kamatay og ako ray nakaikyas, busaan niya ako sa pagsugilon kanimo. Og wala pa gani siya makahumag sulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot og miingon, gisulong kami sa 3 ka pundok nga taga Caldea. Gisakmit nila ang tanang kamelyo og gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas, busaan niya ako sa pagsugilon kanimo. Og wala pa gani siya makahumag sulti, may abot na usab nga laing sulugoon og miingon, samtang nagbangkite ang tanan mong mga anak dito sa balay sa kamagulangan nilang igsoon, may mihapak nga alimpulos gikan sa diserto. Nagunob ang balay og natumpagan ang imong mga anak. Patay na sila. Ako ray nakalingkawas, busaan niya ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job og sa iyang kagol gigisin niya ang iyang bisti. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo og mihapa siya sa yuta og gisimba niya ang Dios. Miingon siya, natawa ko nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag og siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug bisan pa sa tanan nga midangat kanya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basola ang Dios.